Gitawag siya patriota tungod kay usa siya kasakop sa pundok sa mga patriota nga nagigpiso batok sa mga Romano nga nagkulinkon kanila. Kining pundok sa patriota dili gusto nga dominahon sila sa langyaw nga mga nasod. Sa laktod nga pagkasulti, adunay dugo sa pagka-revolusyonaryo kini si Simon. Si Santiago Pinor, anak ni Alfeo, ug igagaw igtagsa ni Jesucristo. Siya mao ang unang obispo sa Jerusalem. Ug usab mao ang nagsulat sa gitawag ug ang sulat ni Santiago. Si Santiago gitawag ug ang matao kung ang giangayon tungod sa iyang pagkabalaan. Ni atong tuig 62 AD, ipatay siya pinaagi sa paghulog kaniya gikan sa lantawang sa templo. Ug giniwasan pinaagi sa pagbatok kaniya tungod sa iyang pagsangyaw na si Jesucristo mao ang Mesiyas. Mayo 3 ang iyang pangilin sama ni